Unsa to? Basahan daw ninyo na sa binisaya. Wa rabak ko'y gradong dako. Masaha. Ready, 1, 2, 3. Basa sa binisaya. Ina gahum. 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 Amen. Basa Proverbio. Proverbio 31. Proverbio 31. Basa mga guwapog mata, mga nindot mapukog mata. Tay, diin ka nahigugmas ako ah. 15 years old imo naman kung gisunod-sunod. Nga di man ako planong magminyo. Para mahimong inahan. Asa ka na pitay gugma sa imong mata? Tanawa sa imong mata nga gihigugma sa imong bana. Asa na to dapita? Proverbio 31, Jesus. Muna tinot. Ano niyo siya? Ang buutang asawa, ang tanan mo ingon. Hindi po pwede nga mo ingon kung ikaw hindi, buutan asawa, huwag mo kabalo sa iyong pagkaikaw. Ako usa ka buutang asawa. Sige, kabalo man ka nimo, kampante man ka nimo. Ako usa ka buutang asawa. Gihimong buutan ni Jesus. Hugaw baya ko? Trapor ako sa tubangan ni Jesus. Hugaw ko sa kaniyan to kagapon. Pero karon gihimo kong virgin sa tubangan ni Jesus. Gihimo kong bulahan nga inahan. Usa ka buutan nga asawa. Kay gibuutan o gimuldi ko sa Dios. Giumul ko sa Dios nga usa ka inahang buutan. Nga bulahan nga inahan. Bulahan ka Maria. Nga babae sa tanan. Ang Ginoo anaa kanimo tubag. Bulahan nga inahan. Proud na ko nga bulahan ko nga inahan. Gip ang Biblia nagingon, ang usa ka anak gasa sa usa ka inahan. Noon ako'y lima kabuk anak nga gigasa sa kuha. Puros mga lalaki. Gitagaan na po ko sa Ginoog laing anak, ikaunom na ang laanak na ko sa kasing-kasing. Lalaki gihapon. Ang babae o ang lalaki, lahi isilag mga pagbati. Kisa matoy na yan. Ay, dara, muli ning napkin ang gisgutan kay mga babae, muli na yung anak. Mga babae, imong mga anak, naakay isa kadap nga lalaki. Asay mas nindot disiplinahon ang babae ang lalaki. Asay mas sipat. Wow, wow. Dito akong istorya, yato. Siya ay sisihanin yung mga lalaki. Ako'y labot ato. Agoy karon. Nakita sa Dios nga ako sa kainahan nga na nag-inglesa lagi kay grade 6 na kao niya na mayabas para pagyuga, nag-virus pagyuga. Usa ka babaeng gamhanan. Usa ka inaan nga gamhanan. At basahon ni mo pa dayon dito sa Proverbs. Usa ka inaan nga kusgan. Proverbs 31:10. Basa lagi, buot mo mo din na. Ay, sige, basa, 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 basa. Masa, sa kauras kay hatag tatay, pero hindi kabuto sa kauras. Ingan si Dere, ang buutan nga asawa, garbo na ko nga buutan ko, virgin ko, gibalaan ko sa Dios nga asawa, binantayan ko sa Dios sa akong pag-asawa, nga di ko makasala sa akong pag-asawa.
tungod sa Holy Spirit. To God be the glory. Bisan sa daghang tentasyon, tungod kay gihimo kong buotan sa Dios, gihimo kong berhen sa pagkaasawa, bulahan nga pagkaasawa, binantayan ko sa Dios sa akong pagkaasawa. Ang buotang asawa nga bilinon pa kay sa mga alas apan makalisod, pagkalisod nga pangitaon ang usa ka buotang asawa nga inigtalikod sa bana na anapoy laing na mintana o gipadayon. Wa biya ko manira. Pagkalisod yun pangitaon ang usa ka buto-buutan nga asawa, labinag na sa kahintang sa pagkaasawa nga walay trabaho ang bana nga plastada nga makatagbo sa tanang pagkinahanglan sa usa ka panimalay. Namintana si pare. Oh, mare, kumusta ka dyan? May gatas pa ba ng anak ninyo diha? Ingon nila, guwapa daw ka, buutan. Di ako'y kuan, kuari. Tuwa na po, mare, walay kapin ka buton, di apa, kuari. Highway kapin ka buton, paging. Wa bitutoy kapun kapin batun mari, pero naluoy kayo kuni mo ba kay kulang kayo ang tagbo sa imo ban. Pwede ba ka mamisita diri sa kuha pagkagabi? Tuara! Tuwa na! Tira na! Pagkalisod lagi gyud pangitaon ang usa ka buutan nga sawa nga giumulde sa Dios, nga giumol sa Dios, gibag-o sa Dios. To God be the glory. Ang mga asawa nga kagahapon trapo pa sa tubangan sa Dios, pero karon nga nakadungog sa tingog sa Dios, giumol o gibago sa Dios ang kasing-kasing o gihimo silang buutan. Bag-o sa tubangan sa Dios, rumadusi nga ang tanang pagkaasawa kagahapon minglabay na o ang bag-ong butang. Ang Holy Spirit mimbak o sa iyang pag-asawa ug nahimo na siyang buutang asawa karon. Ina ko, buutang asawa. Ay, atong una-una atong buhat si awa sa una. Basta karon buutan na kang asawa. To God be the glory. Balihon na to, lugi ta mga asawa. Gibasa na ko ng tibuok Proverbs. Wa ko'y nabasahan nga. Labaw pa sa bahandi ang makakitang buutang bana. Bias, pastora. Dili pwede. People's power, mga babay. Ang Biblia nag-ingon, pagkalisod gyud pangitaon nga mangitag usa ka buutang asawa. O ganang asawa, inisan din ako nagbana. Di na ako ilisan, di na ako isuwat kaya makasako sa Ginoo. Sa ako lang baba. Pagkalisod gyud pangitaon ang usa ka buutang bana. Tama? Kay ngano? Ang imong kasing-kasing ug ang kasing-kasing sa imong bana dili pareha kasing-kasing. Pareha ra na dunay bal ang kasing-kasing, dunay ugat sa kasing-kasing, dunay dugo nga muganoy nga to sa kasing-kasing ug parihas ra tagpagbati. Bana ug asawa. Ang pinakaimportante kanang giingon sa Mateo 5:8, bulahan ang maputli ug kasing-kasing lagi kay makakita sa Dios. Atong palakpakan ang Ginoo. Atong palakpakan ang Ginoo. Woo! Ang pinaka-importante, asawa mangginiron, pabor mangginis sa mga asawa. Pero di po tapoy di mahimong asawa ang watay bana. Po tapoy di mahimong inahan kung watay anak. Ang pinaka-importante, putli ta kasing-kasing. I am blessed. I am blessed. Na-bless ko sa testimony.
nakatulo ang akong luha pag testimony. At tung aging bulan nakita na ko akong lawas, nagluhod sa kadlawon. Sa nakasabot lang, pahalag wa mo makasabot. Ay nalang mo pag una-una, dara. Maglibog ra mo. Masa mo Biblia, aron mo makasabot. Nakita na ko sa akong pananaon, sa akong katulugon, ang akong lawas nagluhod. Naniwang na o reaksyon nagka ito.